So ayan guys, nako Rodrigo Bais kay ano? Nako giari ba? So ga-vlog na lang ko diri sa Bais kay nindot man sad ang ano diri. Nindot man sad ang view diri sa Bais. Yan oh. Yan. Nindot sa kayo ang ground diri sa Bais. So ano, first time yan ako mo diri sa ano, sa ilang City Hall. First time na ako mo diri nya. Ayun, tungod sa Google AdSense nakakuanta. So indot man sad ang lugar na dire. Ting limpyo halagi. Limpyo kayo ang lang ano. Limpyo kayo lang lugar. Daw kay ground, dulaan sa soccer. Dula guro ring mga soccer ba. So aron mag ano ta maglaglaag ta dire. PHCCI na ni PHCCI po diri oh. Di ba? So nindot kayo, nindot sa dang Bais Tako ground. Tako kay ground. Hanap sila ano dire dire na tambayan. Tambayan sila dire. Ano sa okay sad kayo. Ayan. Diba oh? Dirita sa kata diri sa ano. Ayan oh. Ayan, so naata diri sa ano, sa standby sa Tagkadyot kay nakoy gipaabot ba. Ano, standby sa Tagkadyot kay nakoy gipaabot. Ayan. So na-capture na to ang ano, ang beauty sa Bais. So napoy ko request ani. Katong napoy ka request ani ako nakakalimot ko kung ginsa to. Kung ni-comment nga pwede pod Bais daw. So naka ano daw ko sa ano sa Tanhay. Ako naman itong na-view ang pan sa Tanhay. So tinapon to sa Bais karon. So okupasyon na kayo nga nakaari ta diri sa Bais. So nag-ano lang ta nag-vlog na lang punta diri sa Bais kay nindot man sad kayo ang ilang ano diri. Ang lugar diri sa Bais nindot sad kayo. So ayan, di ba? Right. So ano, dili lang kayo tas una ko ning vlog, no? Kaya salamat sa sa paglantaw. Shout out sa mga bisi diya, no? Sa wala pa ka-subscribe, pa-support sa akong channel. Thank you so much and God bless sa inyong tanan. And yun, keep safe. Dira ko to. Bye-bye. Sige, ambak